and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug karon mga kasama, niya ang naginapos nga mga sumpay ning atong sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy. Makigsulti nimo ang Dr. Milan. Doon na ba problema, sister? Ikaw mo ay gustong ikasulti sa doktor. Gibatin ako kadlok, sister. Tuganin lang ko, may problema ba sa akong mahal ug sa umaabot na mong anak? Wa may problema, Milan. Gusto lang nga makigsulti nimo ang doktor aron hatagan kag instruction sa mga tambal nga ihatag alang kang Hazel. Oh, dali na, sister. Gusto ko na makita nga akong mahal. Unaha pag-adto ang doktor. Okay, sister. Di ara diri ang Dr. Milan nagpaabot nimo. Mahal. Mahal, sorry. Ayaw pag-sorry. Huwag isa. Mibiya ko nimo nga wa ko manangid. Nakasabot ko kung nga nang imo to nahimo. Pero bisag tinudanay ka pang anak ni Senyor Emilio. Digid mo usap nga akong paghigugma nimo, mahal. Pagaksa ko, mahal. Mahal. Mamatay di ko kung mawa ka sa akong buhay. Mabdos ko, mahal. Isa mo tang akong paghigugma nimo. Tungod kay wa mo idaw ang akong ipaabot. Ang bunga sa duha na tugkagugma. Ang impostor, si Senyor Emilio. Gidana balik sa prisuhan. Abi na kog mauna to'y katapusan sa akong kinabuhi. Dili magyud kumuo pa niyang buhi. Di makatugot ang tuwa sa langit. Nga doon ay magkababag sa duha ka mga binuhat nga tinudanay nga nagminalay. Mahal, inikaayo ni mo. Ipadayon na to ang atong kasal, ha? Unsa man di ay. Maunay akong damgo nga dili ko gustong magmata. Nga magkasal kitang duha. Mahal ka kayo na ako. I love you more, mahal. Sister, makagawas ron si Day Hazel din sa ospital? Depende na sa doktor. Magdugay pa di may dinhi? Dili ka ganahan din eh. Ganahan, sister, eh. Maayo dinhi kay mingaw. Way mga saba. Way mga saba nimo kung sakto ang imong trabaho. Ay, lahi ra gyud to, Senyor Emilio, sister, eh. Bisag sakto imong trabaho. Sayop gyud para niya. Aron lang yun makapangasaba siya. Sakto gyud ka, sister. Maunay tao nga magpatahod butoy. Kinahanglan bantayan na gyud to siya. Aron dili makaiskapo. Aron dili ka mog nagkasamok, sister. Wala mo'y angin kabalat ka ng ilang. Karen, okay na si Hazel o ang bata? Bata? Mabdusay si Hazel sa diyang muadtunta siya sa presinto aron sa pagsudya siyang amahan. Katugong imo gituganan si Hazel nga ang iyang amahan mao'y nagpatay sa mga ginikanan ni Milan. Nadalan sa gusto kong kayo ubos, attorney. Ay, di nita magisgot ni Ana, oy Karen. Ang importante nga nakita na si Hazel og nabalik sa pagkabilanggo si Senyor Emilio. Torne, tinuod ba nga doon na nako'y umaabot nga apo? Tinuod lang. Ay, alaon niya, kanusa man sila mamauli, Torne. Kung maukin ang kahimtang ni Hazel nang, tuam sab si Butoy nga mo-drive sa jeep. Mao ba? Doon na dede ko'y umaabot nga apo? Agoy, salamat sa Diyos. Matuman na gyud ang akong pangandoy nga makakita ko sa akong apo sa dili pa ko mamatay. Nganong maghisgot magkakamatayon nang? Doon na ganahinoy apo? Mas maayo tingali nga andamon ng bagong bahay asyenda.
Gipagarbor ba na ni Milan kang Hazel nga bago na ang bay asyenda? O nga ganahan mo puyo si Hazel sa asyenda kaba-kaba. Oh, Karen. Uy, Karen, asa man ka? Muon na kagpauli na ko. Ikaw ba yay nakigpanganhi din, he, ha? Karen! Huwag ka na paminawa ni Karen ng ilang. Oh, naunsa man nga ni walk out raman. Tingalig, gikasakit gid ang maayo ang iyang kapakyasan. Akong sundon si Karen Torni, ha? Kay tingalig unsa unya yang mahuna-hunaan. Sige nang, sundas Karen. Itingalig, maghuna-huna siya panimaos batok ni Hazel. Ginoo ko, dili lang intaw na mahitabo, Torne. Sige. Kitang duha mo imo am-am ni Karen. Kitingalig, unsa pa'y mahitabo ni Hazel kung kagubot gihapon ang musugat niya, inig uli niya. Naamangod ka maglingkod ya, Karen. Sagdi lang ko, Dre. Dali diri. Maayo nang makalingkod kag tarong. Salamat, Dre. Diin ka man di ay gikan. Gikan ko sa ilang attorney, Padre. Kaming duha sinang ilang ang nagkuyog. Ako na lang siyang gibiyaan kay okay raman day ang kahimtang ni Hazel. Og sa ilang anak ni Milan. Mabdos si Hazel? Mabdos. Nasuko ka? Ha? Nasuko ka ba nga mabdos si Hazel? Wa, Dre, uy. Nganong masuko man ko? Bitaw, nganong masuko man tuod ka? Di ba angay kang malipay? Nganong malipay man sa kuno ko? Sigurado magyud ko nga kung mga anak na si Hazel, ikaw yung kuhaong ninang. Labaw man sa ka makasapot, Dre. Karen, asa ka na good? Magsulti pa ta. Balik dire. Kita kang Karen, Dre. Dinhi, di pa lang yun dugay. Oh, unya, Dre, asa naman siya? Midalig lakaw, murag na suko. Ha? Nga naman? Mabdos di ay si Hazel. Oo, Dre. Madayon yun di ay ang kasal. Oh, natural, Dre, oy. Kinahanglan nga magdana sa apelido nga Escudero ang akong apo. Aw, bahala na. Basta ako siyang apo. Imo siyang apo ilang. Kay giila ka man yung inahan ni Milan. Ay, ang akong gikahadlokan, Dre ba? Tingalig makahon ako nagpanimaw si Karen kang Hazel. Sa akong tanaw ni Karen ganiha, ilang. Murag yun ugwa yun siya yung maayong buot ni Hazel. Kinahanglan bantayan kog maayo si Karen, Padre. Ayaw kabala ka ilang. Tabangan na tog ampo nga dili mahitabo ang imong gikahadlukan. Pwede nang makagawas din ni si Hazel, Milan. Makagawas lang ako, mahal, sister. Mahal, makaulit nito sa ato. O, imo nang makita ang asyenda kaba-kaba. Imo gid kong gipahina mo og maayo, mahal, ha? Gusto kong malimtan mo ang daan nga bay asyenda. Aron di ka magsigig handom sa gila mong amahan. Karon, mahal, kung imo na makita ang lugar, di ka na ganahang mubiya dito. Basta kaya, ha? Atong pakuyugon sila si sister, mahal. Sige. Nindo tinoon, sister. Kung malimpyo na ang pagpanag-iya ko sa asyenda, palitan ko duha ka van ang kumbento. Aron do na day mo'y masakyan. Tinuod ka, Milan. Ako na isaan, sister. Oh, sure. Di ba lang madali-dali kay mato ni attorney? Kinahanglan pa mang matransfer ang titulo sa kungan. Hinoon, dito na mi sa BIR. May mo pa na to makuha ang kwarta nga iyang gibutang sa vault sa Manila, mahal. Oh. Tinuod yun dahil nga doon na si kwartang gibilin dito, no? O lagi? Ang problema lang, mahal, kay wam ta mahibaw sa kombinasyon sa vault. Di imong ipagbaba. Imo na gud to.
Ang ato ng kasal may unahon na to, man. Tana, mahal. Mamauli na ta. Wato na nato sunoy ba to eh. Ato ba siyang gipagwag van aron mo'y sakyan sa mga madre nga atong iuban sa ato. Aron ila sa makita ang asyenda kaba-kaba. Karen! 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 Ay, man ka si Karen. Wa man mo tubag sa akong pagtawag. Karen! Karen! Unsa pa may inyong gisigihang tawag na? Oh. Inyo nagyong punan ang akong pagantos? Karen, nasayop ka. Midaog na mo nang, og kami mao'y pildi. Wa na may magsamok-samok pa ninyo. Busa nga namang hasol pa manggid mo. Karen, unsagol ka ng imong gipanulti. Kinsang kamo o kinsang kami ang buot nimong ipasabot. Di ba inyo naman kung gipasanginlan nga espiya ko ni Senyor Emilio? Press, kaming duha si Senyor Emilio ang napildi. Tuwa pa gud sa espresuhan. Og ako, pildi ko sa kasing-kasing ni Milan. Pero wa pa mahuman ang laban. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!